Ka-journey, real talk ha. Dili tanan regalo mapalit sa kwarta. Home na ni. Kabalo ko, daghan kayo nag-asok pinaskuhan. Pasensya gid kayo. Kay dili na ako makamudit tanan. Pero ka-journey, ang pinakamahal nga regalo sa kinabuhi, dili cash, dili gamit, dili raffle, kundi maayong lawas, oras kauban ng pamilya, mga tao nga naglab ug nag-support nimo. Jim Rohn would say, happiness is not something you postpone for the future. It is something you design for the present. Daghan na to, busy kayo sa panginabuhi, sa negosyo, sa trabaho, sa pangandoy, sa usahay, malimtan nato pasalamatan. Ang simple pero pinaka-importante, kung naapay mong ginikanan, imong bana o asawa, imong anak, igsuon, barkada, swerte kay ka. Kay ka-journey, health is wealth. Presence is priceless. Love is the real Christmas gift. Ang kwarta pwede mawala, pero ang oras, dili na mo balik. Kay bisan unsa pa kadako sa regalo, kung walay kauban sa lamisa, mingaw gihapon ang Pasko. Ka-journey, sa di pa ni mahuman, shout out di ay sa mga pinaka-aktibo karong simana ha. Salamat kayo sa inyong support. O congratulations sa atong weekly top engagers. Top 1, Claire Domingo Sambo. Top 2, Jonathan Banges. Top 3, ako si Lalay. Palihog isin inyong GCash number sa inbox. Siyempre, pasalamatan po nato ang atong top 3 top fans nga pirmi gyud naga-support sa page. Miriam D. Victoriano, Gabgab Ukay Bags, Mylene Valiente. Palihog po, send inyong GCash number. Sa uban nga wala pa karon, basin next week na po. Kamu na sad puhon, basin di ay. Pero sa basta active mo engage. Remember ha, dili ni swerte, hard work ni. Awards Spatio. Ka-journey, kanira akong ikahatag karong Christmas. Amping sa lawas, spend time sa mga mahal nimo. Pasalamati ang Ginoo sa tanang butang. Comment grateful kung thankful ka karon. I-share ni sa ka-journey nga kinahanglan ani nga pahinumduman. Push yourself. Kay kung dili ikaw mo push sa imong kaglingon, kinsa man day. Ka-journey, trabaho ta. Kay bawal ta madriaw, kayo kalimot. Salamat ta sa Ginoo. Kay sa Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who gives me strength. Merry Christmas, mga ka-journey!